Anyang laki din! Bakit? Agsukat kan? Oh my goodness. Ada ka rin pautang ti supplier ta, lakay? Ada bakit? Manungay. Ada 20,000 pesos. Dakkel sa amot day talakay. Anya ti inrason mo nga ikan kwa na. Naimbag man ta inikan na ka iti dakkel agatad. Kat 10,000 lang mo itid na asigod. Imbagak nga ada pordeyaan ta ngagmula bakit? Naglaing ka talaga nga agrason lakay. Kasta ti kay kat kukan kakat. Ay, sakpay ti ko lang bakit ha? Basic lang dagita kanya. Anya laki din na Mabit lang nga ron tagpulasak. Isuot ko ti jacket nga insuot ko idi nangabakan ta. Lucky charm ta day a jacket no sugal ti saritaan lakay. Kasano ngayon day talakay? Nabakak matan. Uway sa kanon bakit? Naabak di 10,000 pesos ko. Insuot ko ti lucky charm ta. Ngam naabakak matlat ta. Awanan maraminan ta. Masapol nga agawit tal bakit? Kat naawanan maigatang iti baga sa lakay. Ay, laki din bakit? Saan mo't amabalin nga agyan talito sugalan? Awanan isugal ta ngamin. Naibusan ti kwartata, oh my goodness talaga. Ay, kasano pa'y daytan. Agawid ta pa lang, tapno makapag-ilan nata. Kaya makapagpanunot taman lang, no kasano ang madaan tamanan iti puunan bakay. O mayak man, Laura anak kaw. Laura! Mabit lang nanang. Paumayan. Makauray kayo kadimot. Payakas na ti itsuraam. Kaririing mo lang. Wan nanang. Ayo tumayo iba kaya. Padiguan kayo kumang makapadisbaya mo ti kasta. Alas 10 ni tiagsapa. Gam nakaturog kayo pa ilang agasawa. Napuyat kami nga rod nanang. Anya ti nakapuyatan yu aya. Anya laki ti ni nanang. Sa bali man nga minan ti pampanunutan yu. Payakas na ti sa mo nag-wade pinang bakit? Ada istorya kan kawa nito lakay. Anya ti istorya Napuyatan ka no da Laura kini David Rabi. Anya ti nakakatkatawa ijay ngay. Anya laki din nito. Common sense matan Ay lawlawagam ngamin tapno maawatak mait no anya ti kayat mo asaway. Napuyat da lakay. Ang mga numadan tantumatan iti apo ka. Amom nga raw. Anya kumapay nga iti naduma kayat asawan day kay lakay. Di tamit amo no anya ti nakapuyatan dagita nga agasawa. Ang mga no adamanan ti napananday di rabi iso ako naman napuyat da. Saan da magaya mamula antisigod nga inabangan day. No kasta, isardeng dan ti agarden. Isumit ti imbagada, iti making kukwa iti dagang abangan da. Anya! Si kamot gayam kasinsin Laura, hanyat masapol mo. Ay, inanusak ti may diti lugar yo, ore adayo. Takayat mitiag patulong kasinsin ustal. Anya klase si tulong sa kasapulan nyo kasinsin. No adda ko mati extra kwartayo kasinsin. Pabuludan na kami pa'y kumay ti pagpuunan mi kinilakay ko. Kasasadot mo't ngaminan ti ag garden no kanayon na mapiste ti mula. Mano aya ti kasapulan nyo kasinsin. Uray 15K kumano adda kasinsin. Sige, kasaritak pa'y umunan ni kabagis ko no sumangpat kasinsin. No umanugot, itiks kanto. Okay kasinsin, urayin mi nga rod iti kabiitan a panawan ko ma.
Di ka madanagan ko sinsin. Ibaga kadagos kimi kabagis ko na sumangpat. Uray basita ka tao, dakal ti puso ka tumulong king ka. No kasta, insardeng dagayam ti aggaradain. Ading ka. Isumot ti kinuna ni kasinsin ko itay, kabagis. Apay ka no nga eh. Una, ta kanayon kanumot ang mapisti ti mula daan na to. Amangan mga minuliwliwayan da, iso kasta. Kanayon ang mapiste. Pangalaan da nga ro ni tatikanan da, no saan da nga agmula. Iso nga ron nga agbulbulod da iti pagpuunan da kabagis. No umutang daging ka, agaramid ka iti kasuratan kabagais. Ipapirmam ka da kwada. Uray kasinsin tada jay, may merlat ta no da pirmaan da. Tapno da ebidensya no bilang man at dati parikot. On kabagis, kasta ti aramidok. Awagak nga ron ti kasinsinta. Ibagak nga umay na alaan ti kwarta dito'y balay. Agsagana kan lakay. Ti kasinsin mo ka ni, di mawag bakat. Bun, adda ka no ti kwarta abulbuludan ta. Ay kat, mapan mo nga rin alangan na. Mapantaan dua, no maalat ati kwarta, agdiretsotan ijay sugalan. Sayang ngamin ti oras na agsubli akpay dito'y balay. Naskan amabawi ta tinaabak a kwarta ta. Ay, un gayam. Anya ti inrason mo, ti kasinsin mo. Naimbag ta, pinabuludan na ka. Imbagak akasapulan ta ti pagpuunan ta. Di naman sinalodsod no puunan ti negosyo, wano puunan iti sugal lakay. Dadapid kan Laura, majalima ba sa nakamotor bakit? Anyat ko nam lakay. Da Laura, kandabe, tinakamotor, alimabas, kunak. Apay, di mo nakita ya. Saan lakay? Sa di no mga tanti papananda ganyang agasawa. Kanayon damit ngagpamyalan. Adda siguro trabaho na ijay ah. Nga ta, Pinasardeng mo kumangamin at sinalodsod mo eda. kaya no nagparatak di pa nagpataray da iti motor. Kumusta mga tatin negosyo da kasinsin nga imutang ka data, kabagais? Dayta ti jakam mo kabagis. Apay di mo sinaludsod king kwanaya. Nyalaki din kabagis. Amumat abisya ka tao. Wen angam kinumustam ko malatay da tapno updated tamay. Alabay tawagak to ti kasinsinta inton labi. Apay di mo mabalin na tawagan itaya. Ay mga nubisi da. Kat tinamat lang sungbatan ti tawag ko. Inton labi langan kabagis. Ipalagip mo lang ti Judith da, ti utang da, tapno di da malipatan. Kumusta kayo kabagais? Tinawagan mo ni kasinsinta. Tinamat sungbatan ti tawag ko kabagis. Mga nubisi da jay. Apay di mo in text. Ay nalpasan. Awan pa'y matriply na. Ay, amangan mo no. Nyakalaki din na ya kabagis. Negatibo ngamin ti adda dita panunot mo. Narigat nga tati agpautang ita panawin nga bagais. Makapatruma, kin makapa-stress. Kumusta kayo, Uncle Juanito? Nay, si Kamay to style. Ay, wala. Siyak na ito, Uncle. Dakil tinagbaliwa makanakan. Ad gimwapo ka. Iso adi ka na ila sinadagas. Anya laki din na yan, Uncle. Agpalakpak manandagit yung lapayag ko. Anak ang ngagiti, imbagayo. Ay, okay lang. Tapod no ba, tagimwapo ka. Naimagmanta na ila sinak. Ito lang man na nagkita na dito'y paradaan. Ay, napigsapay ti matak, Uncle. Uray adayo kayo, kat may lasin kayo.
Sa dino nga minanti, nagkapuan nyo aya, uncle. Ay, gimatangak langit ibagas may kanyan time. Sige ngay. Ay, uray siya uncle. Nakitinda ako iti abastumi. Ay, wan kayam. Kumusta ti negosyo na kasinsin? Negosyo. Wan uncle. Imutang da iti kwarta kada kami kin kabagis ko. Talo abulan ng tinapalabas. Kati ko na, pagpuunan da kano. Awan matyan mo ka negosyo da. Kaya no tila mapapanandang agasawa. Di na matatao, di balay da. Anyo? Ada ka no ay tinegosyo ti anak kin manugang tabagat. Negosyo! Awang matyam mo klakay. Nay, hapay nga ro da kasi tinaibagan ni kaanakan no style itay nagsabat kami ije paradaan. Himutang da kano iti kwarta. Kati ko na da, pagpuunan da. Anya, ay, jak amaw, ti maipapan iti day taaba naglakay. Ay, mapan mo man ida bisitahin ba kahit? Ang mga manukom-kompormi, matadararamidin da kita. Hananuan da ko matikwarta nga inutang da. Kitawan mo't garden da. Kanya laki din. Ayan, tilakay mo, Laura. Nakaturog pa lang nanang apay aya. Ay, anya laki identikas tangan arami din yaw. Apay ka din nanang. Dayta, maturog samot yar arami din yaw. Nada kayo dito balayaw. Inton kuan, tila papapanan yaw. Awan ti plano yung agtrabaho aya. Anya lakit din ni nanang. Relax kay lang ka di. Kan, anya dyan negosyo nga ibagbaga ni kasinsin mo. Ha? Anya? Napan ni kasinsin iji balayo nanang? Ni tatang mo, tinangibagaan da. Naranaan na nga me ni tatang mo iji paradaan kat imbaga na kano, nga imutang kayo iti pagpuunan yaw. Ay, pudnaw. Ay, kwa. Wana nang. Ayan niya tinegosyo yaw. Awam mo ti makita. Plano mi pailaang nanang. Anya? Plano yu pailaang ngam imutang kayaw. Di mo lang ibaga no na ilawan kayo anang igastos iti kwarta kan. Hello, kasinsin ustal. Kumusta ngay kasinsin? Kumusta matunti negosyo yun dita? Aha? Ay, kwa, kasinsin? Okay lang mat, kidi. Apay kasta ti tono ti boses mo. Kasta da pagdandanagom Sigakit di mat kasinsin. Awam mat. Kaano nga rin na makabayad kayo iti utang yo? Judith yun ita alawas kasinsin. Ano sampay lang nga orayin kasinsin. Umawag ak tulatan no makumpleto min ti bayad mi. Kasinsin ustal? Ayan nga tinegosyo yo. Awan mo't makitak. Siya akong timay di ti balay yo. Tadi yo matan malagip ti utang yo. Negosyo. Ti ko namili bimulod ka. Kat pagpuunan yo. Uwan kasinsin. Pagpuunan mi at talagang jakmut imbaga ang negosyo ti pakausarana. Anya? Kinapudno na, pinagpuunan mi iti sugal ti kwarta a binulod mi. Daksang gasatan na abak mo't nga rod kasinsin. Kanya? Kasano nga rin na makabayad kayo no kasta? Kung naklaki din no, negosyo tinangusaran nyo iti kwarta. Sugal mo't gayam. Ay, insugal mat kayam da Laura ti kwarta binulod da iti kasinsin na. Nasabat ko ni kaanakan ustal di tadalan itay. Kat iso ti imbaga na lakay. Anya. Iso matlagayam akanayon da ngagpamyana na. Ijay sugalan gayam ti papapananda. Anya laki din day tataw.
Sigurado, nga isumat lang ti may sa makagapo, no apay nga insardang dati ag garden. Ay, naulaw da iti sugal, lakay. Ay, anya lagi din na ya. Anya klase pa nagpampanunot at nakadagita nga kasawa. Saan gayam apang negosyo ti kwarta binulod da kadata kabagis. Anya, no saan na pang negosyo? Anya nga nga rod, kabagais. Pinagpuunan da iti sugal. Ngam, naabak naman. Ay, anya laki din. Eh, jagmat amo kasi ti plano da. Ti amok agad, pag negosyo da. Basod ko matlaang. Saan ko sinalunsod, no anya ti pangusaran da. Gaputa, pagpuunan ko na ti kasinsinta. Kat negosyo mat adagos ti napanunot ko. Kit kasano nga ang makabayad da, no naabad da magamit isugal, kabagais. Ay, dayta, tijak amo kabagis. Dapat kit di kasuratan, ngaminton sumansaruno, di ta nagpautang kabagis. Ay, talaga gaya manarigat, yag talak itapanawan. Uri amamom, no kwarta ti saritaan, agbalin dapat akalaban, kanya lagi din. Nasurok makatawon ng ti utang takada kasinsin ustel, lakay. Ay, wala nga ron, bakit? Agtetex mo't langan, ti sigol na supplier ang nakautangan ta. Ay, awanon. Di ta napupuutan, ana ilumlumtan iti utang. Anya nga talo, agmulat tamanan, bakit? Isardang tan, ti panagsugsugal ta. Awan mo tan maimula. Awan mo't laang ti mamulaan. Tawan mo tan pagbayad ta iti abak. Eh, palas ta, ti makisarita ka nagiti ang mabuta. Ang mga nuanda masan kalata. Tapno, mabayadan ta kumamaltan ti ato nga utang sa bakit. No kasta, aggardin kayo manay. Awan, iswa kasapulan mi ti kwarta. Tapno, alda ko pagrugyal mi. Tapno, makabayad kami ti utang mi kala kayo. Ay, pasensyakan, ngam insardeng main, tagpautang. Uray, 10,000 lang, lualda. Di yo pa'y nabayadan ti 15,000 nga utang yo, hindi napalabas sa tawin. Ita, umutang kayo manay. Anya laki din. Karkarun nyo mga ilumlum ti bagbagiyaw iti utang. Ay, masan kayo kumakala kami. Adda ti kwarta may, ngam adda mo ti napatag a pangusaran may. Pasensyakan, David ah. Talaga asaan kami, ngagpautang ita. Kumusta ngay lakay? Anya timbaga dagiti nakasaritam. Ay, awan mo ti mayat, ngagpautang bakat. Da kasinsin ustel ngay. Ay, nakasarita, ti kasinsil mo. Agraman dagiti amuta babaklak. Egam, ay, awan ti uray may sa kalakwada. Amayat ngagpautang bakit. Ay, anya lakit hindi kastoy ang mapaspasamak lakay. Kasado pa yun ang makabayad ta iti utang tano kastoy laang. Ay, mapal ka man kaide, iti ayan dalalang kiltatang mo. Ang mga noan na maitilda si Milya. Kaya lumabalit ang mulaan tapay lang ti talon. Tapno, santa, ngagabang. Awanan tata. Awan ti mayat nga agpautang kada kami. Wen tag dinabaga na sugaduro kayo nga gasawa. Naulaw kayo nga min iti sugal. Iso akitaan nyo dayta na pasamak. Nailumlum kayo nga rod iti utang. Ang mga noad dati si Milya maitadyo day tatatang. Kano mabalin, mulaan mi kumapaylaang ti talon nyo. No kaano adi magkul ti utang yo sa kayo lagnakam. Kaya't mi ti makabayad iti utang mi tatang. Naulaw kaming agpayso iti sugal. Kaya't min ti agbalbaliw tatang.
Itad may, ti daw dawatin niyaw. Ngam, pangasi yo ha. Isardeng yaw, ti pa nagsugsugal yaw iti asawam. Nalawag? Uwan tatang, di mi kahit amanayunan pa iti utang mi. Di mi kahit ti maibalot tatang. Nasayat mo nga raw do kasta. Isardeng yaw, day tasugal. Tawan ti nasayat, aganaban nyo dita. Pakaisag makan, kan pakadadaalan lang iti biyag day tasugal. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Ayan ti kursyonado yung rep nanang ha. Da kayo ti makamong agpili. No anya ti kayat yo. Oray, anyat pili Okay ka dilaan ken ka, ibiyong anak kaw. Lalaki din na yan ni nanang. Pagpilin kayo aya, no ti pagbayad ko. Leave it to me. Mano ti kwartam di taya, manaw ti budget mo? Ano ti kwartak nanang? Basta agpili kayo latan ha. Pilin nyo ti kap-kap na kanyo. Tapno awan ti pagbabawayan nyo. Daytoy, kadakkalan nga raw, anak kaw. Sigurado kayo ni tinayta nanang. Wan? Mayat daytoy, dakdakkal ngam ti rep ti karo batayaw. O sige, dahil tangarunan ti katangan tayo nanang. Sigurado nga ano ti umapal nung makita da adakkel ti rep aginatang tayo. Yawa naman. Adamat rep dito, ibiyong anak ko. Tatang Pids, kukuha tayo dayta. Dayta, ti ginagana mi kininanang iti sentro itay. Nangalaan nyo mating gatang nyo. Yawa, nanginan sa mati kasto erep. Ang lalaki din na yan ni tatangaya. Siyempre, ha? Kwartak, tinaygatang iti dayta, rep. Nagtaka man ako. Pangalaan mo ti kwartam. Isa pa'y nginginaan arep ti ginatang nyo. Ay, dayta nga rin ti kayat ni nanang tatang da kayo, met. Nangalami ting gatang yo kunak. Ay, sweldo tatang Pids. Nya ti trabaho maya. Kaano lang iti gimatang kayo iti flat screen na TV. Ita, ref matan. Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Nagalaam. Ay, basta, datatangin maya ti trabaho kita, ha? Naparpartak ti panagproseso ti piyag tayo, ha? Kas makita yung matatang, ha? Dandani ang makumpleto ti appliances tayo. So, relax lang, relax. Ulitin ko sa'yo, huwag mong subukan. Masira ang buhay mo. Ha? Bakit? Magsabi ka ng totoo. Anya ti trabaho ni Ibyong aya. Anya, imbaga na ken ka. Yawa, di namat nga ron ibaga, no anya? Iso ti saludsudam Iso matiag trabaho? Aguray ka. Apay akas tamo ti saludsudam si kagardaw. Mas dawak nga ron. Dumatan ti kwarta na. Dandani makumpleto ti gamit dito balay. Kat manuabulan na lang. Sipod nagrugi ti trabaho na. Awan sapay ti talo abulan. Imbes amaragsakan ka? Ay, bagat, sabihin ko sa iyong totoo, madalaga nagnarod. Amang kunak no, adamatan ti illegal at trabaho ti anak ta.
Di laman mapanpanunot mo. Agyaman kakit di tanapaspas ti padag progreso ti biyag tayaw. Oh, si kamot ka ti masabat ko dito yung dalan, Rowena, ha? Ha? Siya ka di kasarsaritang ibiyong. Sino pa'y kumangay? Tatalang mo ti tao dito, si kamot. Ano nagure ka man? Sa dino tinagapamaya. Ha? Apay kas na tilangam. Kas kalapimpiman, ha? Nakitang dana kada tataon dong. Subot lagayam ba? Ay na, manuatawanan na makitang-tangdan kayo iti asawam. Ha? Sikat kayo dito lugar tayo. Tanagagat kayo kano. Ng mapay ngay. Kas nasaan mo nga agprogreso ti biyagyo. Iti asawam ha. Agab-abang kay latta nga aging gaita. Ay, kwa? Ay, narigat man ti kasta. Ha? Dayawan da ka dagiti tattao, iti kinagagat mo. Ngam di dam mo. Ha, asaan mo't gayam nga progreso ti biyag mo. No agprogreso, kat nabuntog mo. Kitaan na ka, ha? Talo abulan ko laang iti pangpanggadak, ha? Ngam manumatan appliances ti nagatang ko. Ha ha. Nagasat kayo nung dakkel ti sweldo yo iti trabaho yo. Ay, wala. Sweldo klaag iti may sarabi. Titangdan mo iti makalawas, Rowena. Anya? Bangos lang ti mapanmugatangan ngam nakabaybayag ka si kaibiyaw. Nasalaw ko kami ni Rowena di tadala ni tay nanang. Kat? Ay, apo aya, kas napimpiman tilangana. Ngam sikat day dyan iti lugar tayaw. Nagagat ka no nga men. Iso nga adumot at agbilip kan ko ada. Day tay nga rud kat nanang. Ado ti bumili biti kinagagat na. Ngam ni. Kaslaawan mo ito nagbaliwan ti kasasaan da. Oh, agrigrigat na latamat, ha? Awan pa'y bukod da abalay. Oh, sipod pa ide. Aging gayta. Layjay, agab-abang dalata. Sa bagay Anya ko mati serbiti kinagagat da no nabuntog mo ti panagprogreso da. Ay, dayta, nanang, ha? Nalalam ti kaya twasawan. Ay, ambot sa emo. Ay, talaga kasta. Ano da duma, nabuntog ti progreso? Ano nadalos ti wagas mo? Di ka man makibibiyang iti saritaan, may nga agin na si kagardaw. Wen. So manao ka man ako na ako, nay! Kumusta ngay bakit? Inted ni Tata Undong titangdan niyaw. Na. Kasla na unag man ti pampanunutim Hoy, bakit? Ha? Anya nga minanti ko namlakay? Inted ka din ni Tata Undong titangdan niyaw, kunak. Wan, indad na itay. Pasensya kan lakay. Adala nga min na unag apang panunuto. Anya ti pampanunutim maya? Tiimbagaman ni Ibyong itay nasabat ko di tadalan. Na, anya man ang timbaga ni Ibyong King ka, bakit? Katawaan nak nga rod lakay, nagagatak ka no, ngam saan mo't nga agprogreso ti biyag ta. Kastama kami bakit? No duma. Nabuntog ti progreso no nadalos ti wagas mo. Naimbag pa'y kanya, kunaanan to pa'y lakay. Impasika naman na ti adong appliances sa ginatang da. Kasta nga rod, anya nga tati aramidak tapno dagos nga agprogreso mo ti biyag ta aya. Mano atawonan ang makitang-tangdan ta. Nyalaki din bakit? Di ka maupay iti bagbagat isa bali a tao. Adda mo basit ornong ta. Nayunan ta pa'y dajay. Tapno makagatang tamot iti dagata. Addan to bakit? San nga ita? Amok adumteng tulat ta.
nagtaka man ako. Ano magayam tin pa-deliver mo a semento? Ang lalaki din na yan ni Tatang. San ka di ngayon karikata kayo kininana kapalawa at tibalay tayo? Nagtaka nga ako. Pangal-alam iti kwarta maya. Kasla, di ka mat may bebusan. Iso nga doon nagtatabawak, Tatang. Tapno ada ka na yung nakwartak na kayo met. Wala. Anya nga ro ti trabaho. Anya kayo na yadiyo sa rutsudan no anya, Tatang. Basta trabaho. Anya? Ewan gayab. Ada tiyag trabaho itong madamdama, ha? Da kayo matan kininanang ti makaam mo ang mga sikaso kadakwada. Tapno, makay na nakmat. Agtrabawak manin itong rabi No isote ko nam. Please allow me to remind you. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ha? Anya? Adda ka di kwarta, ibiyong anak ka. Manuti kasapulan nyo kaya nanang, ha? Ay, katsikante makamaw. Igatan ko iti merienda na iti trabahador. Mangala kayo latan iti walit ko nanang, ano ti kwartak? Mano, ti alaan? No manuti kasapulan nyo, iso ti alaan nyo. Okay nga raw. Ituloy mo man ang timaturog. Dakamen, kinitatang mo ti makaam mo, ang mga sikaso ka dagiti trabahador. Ibiyaw! Ay, matong palmatlangan ti arapaap ko lakay. No malpas ti balay tayaw, sigurado nga adun tumanan ti umaapal akaro ba? Pasting yawa. Laita pa lang mo ti ada di tanunod mo. Basta unay ti ragsak mo. Katsak, madanagan naklauna yan. Awa talaga, Anya laki din gardaw. Anya launa ti pagdandanagam aya. Madanagan na. Di yung matngarot ibaga. No, sa dino, ti pagapgapuan ti kwarta, gasgastusan tayo. Na, sweldo ni Oebyong Sweldo na iti. Anya ti trabaho na ya. Payarabi imot alumwar. Night shift nga raw ti trabaho na. Adaya mo ti night shift apangagsapa. Ay, anya laki din. Di ka na makaw awat mat gardaw. I want to remind you, siguraduhan nyo lang nga nadalos dayta at trabaho. Walang sabit dapat. Nagadolakit nga ibagbagam. Di ka pa agyaman tamaya tibiyag tayo ita. Ay, naimbag abigat mo, ibiyong anak ka. Naragsak kay tanan, mayati isam mo. Ay, uwan ata, umadani mo tan amalpas ti balay tayo anak ka. Sino dyan si Sirip? No saan nakagbindot? Ni Rowena na itinana ka? Ay, uwan, isungag pa isaw. Nga nga tati sirsiri, panday niya babae. Ang mga nakita nati balay tayo, kat iso ti sirsiripan da. Ay, piman mat. Aging gangamin ita, kat awan pa'y balay da. Ay, wani ka ron nalang, kat numano atawanan, ang makipurpod diya nangagasawa. Awan ti sirbiti kinagagat na no kastamot laang, awan pakakitaan na. Ay, naku nampay nanang, puno day ta. Ayun, abakam ida anak ka. Awan pa'y makatawan na nagtrabaho ka ngamnay. Ado matantigin at gatang mo agamit tayo. Napalawan pa'y tibalay tayo. Nga mabit man lang takasaritak man daya babae. Di matan pumanaw. Hoy, Ruila! Auntie Luisa? Anya ti sirip-siripam dita. Ay, kuanti. Ti balayo. Dandali mo ton malpasan. Kan limawa pa yun, auntie.
Aywan, tanagagat nagtrabaho ni Ebi ang anak ko. Ada pa kakitaan na. Ay naimbag kayo pa'y auntie. Ay talaga. Awan pa'y makatawan, manipod nagtrabaho ni Ebi ang. Dakal mo tanti nagbaliwan ti biyag may. Saan akas ka na kayaw? Manaw at awanan ang makitang-tangdan kayaw. Ngam awan ba't pakakitaan iti kinagagat yaw? Ha? Padnamat? Trabaho kayo at trabaho. Ngam di mo ta nagprogreso ti biyag yaw. Ay, anya lakit din. Umapalaklauna iti kalugaran tayo lakay. Sino ako lugaran tayo, bakit? Dan ti Luisa, danda ni malpasan niya balayda. Napatarimaan kan napalawad da pimanan. Nagpartak ti panagasenso ti biyag da si ka. Anya nga tayo ti trabaho ni Ibyo nga anak na. Ay, wala niya. Anya nga ti trabaho ni Ibyong. Sigurado adakal ti sweldo na ta nagpa-renovate damit adagos. Sa ludsudak to man gayam. Ibaga ka isarek nak tumot. Lakit ni may ti sweldo ijay. Tapno na parpartakman mo ti panagprogreso ti biyag ta. Ay, wan man bakit? Ang mga nuisunto mo ti pag-progress ti biyag ta. Bakit? Ni Ibyong ngay. Diyak mat makita. Ay, rimuaran itay lakay. Amumat. Rabi iti trabaho na. Night shift amakun ko na. Apay nga ta sa bali ti marikrik na wakat. Ninervous man ako. Kasano asa bale? Di ka pa'y maragsakan ta trabaho manan ti anak ta ita. Sigurado nga ado kwarta manan nga iawid na dayjay. Talagang nga road na sa bali ti marikrik nak. Tsakmat nga road maipalawag noan niya. Ay, mangrabyan takit din. Bisin mo lang dahi ta. Anya lakit din. Ay, anyat oras di tanggar daw. According to my watch, alas 6 na. Yeah. Nay, apay ngay. Alas 6 ti agsapag ang awampay mo tinagawid nga anak ta. Tawagam sa ludsodam no sa dino ti ayan na. Ilimlimad yumat ngamin nga agina. No anya ti trabaho na. Awa talaga Nay, ada ti umaw-awag. New number mat. Katsong batam mga napatag ti ibagana. Hello? Ay, wan, siyak ti ina ni Ibiyang. Anyat na pasamak iti anak ko. Ha? Aniya? Ada ni Ibiyang nita police station, sir. Ay, saan? Saan na mabalin na maibalot ti anak ko? Anya ti kunam Luisa. At dahi police station ti anak ta. Maibalod ni Ibyong. Anya? Anyat na pasamak, Ibiyang anak ko. Naduktalan dagiti pulis, ti palimid minanang. Aniya? Nag-report ka na kwada, ti may sa kanuami. Aniya? Ay, hawanan na lang. Ay, ang mga nutong palpiyagan na may balon na. Ay, Kasano ngayon ti balay tayo? Sabay saan pa'y analpas? na kayo kinitatagan na ti makampo makituloy na lang. Aniya? Ano ka ba naman, Luisa? Amom gaya makasjay ti trabaho ti anak ta. Pinaybay ang pailaang. Hindi medyo pa'y nga agina. Ti may papan ti trabaho na. Anya nga ita. Yawa talaga Jack mo nga rod amo tinapasama haklakay. Sa may isa, nagtulagan mi iti anak ta. Ano makaurong kat agikatan iti kasya trabaho. Una yan, Luisa. Di kagpampanunot. Pinalubusam kit din ngagtrabaho ti anak ta iti kasjay. Ket amo madelikado. Sapay, estudyante ti daduma nga ilaklakwan da. Di ko na ada, kat agan-an na damot ka no ngamin lakay. Ewan ngam kita aman. Kita am tinabasamak.
may balodan. Kaasimat lang dagiti estudyante. Pinagtrabaho day ti kasta klase ti trabaho. Ay, amangan kindi. No, damatan naakaran iti sakit dita. Ay, awa talaga, oo. Gardo, anya ti aramidan ta? Saan mabalin maibalod ni Ibiyaw? Nadagsan ti kaso ti anak ta. Amom, dahil ta bakit? Kinasaritam ka din ni Ibiyong, bakit? Sinaludsod mo, nanya ti trabaho na. Saan lakay? Jakmat ngamin naranranaanon. Naimbaglangan, ta na ilisi ka, bakit? Anyat kahit mo asawon. Illegal ti trabaho da Ibiyong, bakit? Tidamag ka, kit nadagsin ti kaso na, iso na ibalod. Anya? Anya trabaho na anya? Agilaklako da ka no iti pangbitan aragsak, bakit? Anya? Pangbiitan aragsak ko nang? Amom daytan bakit? Estudyante ka no pa iti kakadwada ijay. Naimbaglangan na, tadda ti nagipulong. Ipanpanakkel na napaspas ti progreso ti biyagda. Ngam ni, nagrugi mo agam ti pamayan na. Daytoy mo Auntie Luisa, kinonsinti na mo iti anak na. Inlimod da kanya Uncle Gardaw. Nay, agpatakdar kayon sa amat ti balayo dito'y asidag meruela. Wan anti, kukwamin da ito'y adaga. Ti kayat mo ka di asawan, kat ginatang yawn. Wan ginatang mitap noon da pangisaadan may tibasit akalapaw minana. Ay, naimbag kayo, pay. Ha? Siguro, no nadalos mo ti pamayan ni Ibyong idhey, saan ko ba? Ba't ibalod ita? Nagpaspas nga agpaiso ti progreso ti biyag mi idi ng illegal mo ti trabaho na. Tay ko na dangarod anti, ayos laang no inino ti progreso, tinapatag kat nadalos awagas. Slowly but surely ako nada, anti. Ming amanan ti balay tayo. Asaan pa yan nalapas, bakit? Ay, awanan. Saanan ama ituloy na ita? Makatawan ti anak tayo di pagbaludan lakay. Ay, wala. Tamay sa kamata konsentidor. Sapay, nalastog kayo kini Ebyong. Hindi aduti, may awid na kwarta. Inpanpanagkalyo tinapaspas apan nagprogreso ti biyag tayo. Tagayam. Yawa, dati inlimid jo akalokwan. Ay, no saan ko kumasinuportaran ti kas di plano ti anak ta. Saan siguro mapasamak ti kas to lakay. Ay, wala. No saan ka kumaan nagbalin a bulsak gapoy ti kwarta. No insurom kumaan na saya at ti anak ta. No kinorektar mo iti kamali nga aramid na. Di mayat kuma. Ay nga manyangay. Kaya't yo tinapaspas sa panagprogreso. Uri amoyo adakas. Hinaramid yun ta. Kitaam tibunga na. Isukid din tinakaisagmakan ti anak mo. Once again, I want to remind you, huwag niyong subukan, masisira ang buhay mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Ay naapo ay dagol! Dagol! Ha? Apay mananaya? Anya ti pagkaskas na una mo natin? Sa lodsodong pailaang nanyat pagungungtak? Ay unay kamot na bakla. At iwan pa ti babae. No ako nga mate. Una ba natin? Asino ti saan na makaungat iti kastaga alamid mo? Awan matan ti aldaw saan ka nakainom salbaga?
Ha? Hoy! Si kaman pa'y ti tao kasda. Awan lang arud ang trabaho. Awan makuha-kwartam. Ngam ka na yung tama batag. Hoy! Gapoy ti kasta nga aramid mo. Hoy! Dinakpay kay din masibugan salbag ka. Anya, unay ka, heksarden ka mamay. Nakababay laki dito ka robaret ang ibagbagam. Sibog nga. Awa! Tinakababae. Tapod numet. Manumatan nga aldaw nga awan sibog ko. Gapoy ti kasta nga aramid mo. Hoy! Tunggal umay ka dito'y boarding house ko. Hay, nakainom ka. Hay mga asim ta sumarden kang kulakay. Hindi ka maturugay, no? Ha? Dito akong sala sa maturog. Anya laki din. Sibog na kadukang mo. Ay, among beshi. Ay, nasakit na talaga. Tinakam ko, kinidagpon. Tapay. Nagapa kayo manan. Ay, saan mat? Ay, naapo. Nagsakit na talaga. Tinakam ko kay kuwan. Tapay nga road kunak ni. Ay, kasanumat nga me, beshi. Awanan na pulos ti oras na kanyak akaaya na yad na. Ay, panagliknak ket pagkukwarta anak lang ni Dagwon. Mas dawak ang aming king ka. Gapula ang tagwapo, inaayat mo mutin iti kasta unay da diya lalaki. Ngam nagalas man di busis na, ada ayog na. Ngam isukit ti isapsapula mo ni di parlor mo. Una yan. Ay, beshi. Gwapo ni Dagol. Ada itsura na. Isu na laang tawan trabaho na. Manugal. Artek. Babaero. Ken adaamin ng kingkwana ti kinakunang. Ay salbag. Sakit adapoto na itinaglabas ang nagbalin akayan ayat na. Asaan namot nga ik-ikan iti sustento. Ew. Ay, beshi. May stress ka talaga kay Kuwana. Kunada nga Rod Benshi, if it's hurting you, that's not love, okay? Ha, beshi. Iso nga niya pa lang aramidam. I-break mo. Ay, nagbayagan, apo. Anya laki din. Anya ka laki din na yan, Dagwon. Nalabas matanday taga namin mo. Ay, unay ka na yung guring. Dahil tamo lang sa sound na raramide mo. Tapno mo man niya, ha? Makarengreng kan, oh. Hanya, tasak pa ya talaga ti makarangrang. Ha, kita man day ta inaramid mo. Kung naklaki din no, anya day ito'y nabasa, alabadakak. Ay, ispumat gayam. Ha? Ha? Ay, nalaklakayan kan. Ngam is wampay lang ti pantalon mo. Ay, tila sasawumay. Danom sa lang dahil ta napatog, oh. Ha? Anya danom nga ibagbagam. Oh, kita man ha? Nagapo ti danom di tapatutoy mo. Ang nagbagtit. Ay, salbag kakigde. Anya? Kat no danom lang dayto ya. Saan kumaalagang sag? Ingam, ay, nagangsag man. Nalabasan dayto yung aramidong kanyag na gol. Nasaysayat lang no ang breakdown. Ha? Guring, anya ka din dahil tangay bagbagam. Magbring nga, may. Saan ko mamakasta? Hay, saan nak amalaala iti kasta na gol? Hay, ang breakdown. Na umaak na banugak matan iti kasta nga aramidong kanyag. Anya? Eso apangasim. Dahito yung ti mauti apanag-umay mo dito'y boarding house ko. Hay! Ag-break time! Anya? Amom salumay. Hindi ba nga agayatak king ka? Iso na lang ta, medyo mababay na king ka. Ha? Italang ang video timurad ti isbukan ng ipuno king ka. Anya? Kinapuno na ka, may ayatanak, iti kinapintas mau. Ore nagbatik ka ka, ay na, una yan, pigsapil mo yun.
Hoy! Ay, puno ti mga Salomay. Nagpintas ka kung nagtumay. Anya ka din dayta nga ibagbagang. Kunak man no agayan ayat kayo kiniguring abakla. Mano mo tinalawas, tinapalabas, manipon nag-break kamay. Ha? Pudno ka di dayta? Nag-break kayon? Ay, way, nagdangraw, oh. Isa ano, clone mo ti ayak ko. Ay, manipon dita, datan na. Anya? Oh, naragsak ka ita Salome. Kun pagatlapayag ti isem mo, anong meron? Adala ko masalud-sudakan ka, Beshi. Ano yon? Nasingad kayo kiniguring. Iso ang masigurado nga among tinapasama kadakwada kinidagol. Ha? Pudno ka din nag-breakdown, Beshi? Katuan. Adamat siguro makabulanan manipod nag-break. Kasta ka di? Ay na, kinapudno na kita karagragsakak itinita nga imbagang Beshi. Apay, agdadaton ka diking kanidagol. Iso kasta unay aragsak mo. Hun, Beshi. Ay na, nagwapo ni dagol kunaktumat. Asino kumangay ngamin ti agbayag iti day di aguring. Kunamat lano na sayote na kat awamat. What? Anya ka din dahi tang ibagbagam, Salome? Pudno, mat, saan aya? Iso siguro nga im-break ni dagol, tawan ngamin sayote na, anya nga'y obat. Aha? Anya laki din dahi ta ang iwat mo, aya. Si ka babae. Nagrasaw. Ay, anya laki din. Ay, apo nakadkadlaw ti panag-isisip mo ita Salomay. Ay na, nakadkadlaw talaga, tata. Kinapudno na kat, nakaragragsakak ita. Promises! Ha? Kahit anya nga ti makagapaw, ishare mo ba't atam no amaw? Agayan ayat kami kinidagol, tata. Anya? Nidagaw nga dakayan ayat na abaklita? Nag-breakdown, tata. Hindi pinapalabas abulan, Nagdaton kanya kat, inaklon ko mat na. Asino nga'y kumati makan-anos ngamin kiniguring, kat awan mat sayote na. Anya? Ay nagbihit ay na naging dua kayaw. Nagwapo talaga ni Dagol uray nangisit. At dalat tamot lang nga na, tata. Uray kasla sungrod kat napigsalat tamot ti apil na. Ay, so lagaya makasta ti manag-isisip baw. Ang mapitlaang, nidagaw tay at day bagbagada nga daputot na, asaan na asusustintuan. Saan ka day? Ha? Ay, kwa? Wan, tata. Naku namot ni Dagol day ta kanyak. Ngam, basol kanumat kami ti babae. Okay, namati ka mait. Anya? Kita ang mga nuaramidin ng tuki di king katikas iti nararamid na iti kaayan-ayat na, iti kanayon na asaktan. Kunti naramid na kinigureng nga nagkukwartaan na lang. Rumba nga nasipot ka, Salome. Ne, naragsak ti rabaw mo guring. Ay, kwa, narabaw ti ragsak mo kunak kuma. Gane ka, Beshi. Makakatawak man iti post ni Salome ti Facebook. Ha? Ay, wan beshi, nakitak mo't laang na jay. Proud na proud mo't akayan ayat na ni Dagol ita. Agasam man, my handsome boyfriend. Kula na pa iti caption na. Ay, sumgarak man. Proud iti boyfriend na agwapo ko no. Ngam adamit anak na iti sabali, asaan nakikikan iti sustento. Ay, Diyos mayo marimaw. Malaksid pa'y kay dati dayta. Puno agwapo. Hingam. Hay, umes isbo matiti pantalon na. Hay, anya laki de. Day tangarod kat, Beshi. Nasayata naman anosan na ni Dagol kasi iti panagan-anos mo idiking kuwana. Hay na, sapay la kumata kasta Beshi. Ngam no, awan pa iti mano abulan. Ket maumay ti ugali ni Dagol. Hay, ha, day take di Ay, saan siguro, Bishi? Takas makita ka iti post na iti Facebook. Very proud iti boyfriend na. Ngawan mo't sir-serbina. Anya laki din.
sino ti masabat ko akasla problemado? Si kamot gayam goring. Ha? Ay sanak mata problemado sa lume. Si kaki di mat Adala pampanunutak mat Oho, siguro pampanunutom ni dagola niya. Masayangan ka kankwana, kasta ka di? Hanya? Ay apo goring aya, apay, namnamaam aya nga dati lalaki nga agbayagkan ka. Uray agto pati langit kandaga, awan sayo tim kunak tumot nay. Hindi. Hanya ka din dito ngay bagbagam si kaababae. Katpod namat! Oh. Kunang laang ti lalaki ang makaanos kan ka, makawatam! Nalabas matinday ta pa nagsasaom kanyak Ken maysa, saan mat anay dagol tinangibrik kanyak? No di kat siyak tinangibrik king kuwana. Oho! Nagadokat nga ibagbagam. Di ka lang amin maklon, nga insukat na ka iti babae anapimpintas nga amang ngamse ka. Nagalas abakla. Kasla ka na yun pa anabasa ti ubat mo. Hanya? Isugain break na ka, ta saan mo ama ipay ti pagragsakan na. Maawatam? Yung lakit din? Hay na, agyaman na talaga daya sa lume. Ta nakapagtipulak pa iti pungtot ko king kuwana. Ha? Tapay, goreng. Ay, nalabas ti pa nagsasauna. Ibaga namatan nga uray agto pati langit kandaga. Awan lalaki ang makaanos kanya. Ay, agasam man daya pa naglablabos na. Ay, nalabas na talaga. Ay, una yan sa lumay. Agsasaw iti kasta, gapo nga tataiso ti kayan ayat ni Dagol ita. Aha! Wan tata, kasta unay apan nang ipampanakil na iti daya lalaki. Tinapay unay ammo ti ugali daya dagol. Ngam kastay matan ti panagsasauna, ha? Malabay amlaang goreng. Takitaan tayo no forever na ka ni Dagol. Ngam ha, yalapat yan. Ay, unay siyang tata. Ay, jaklaki di pa siyang. Ngam bayamon goreng. San nga iso dati makadadalit al daw mau. Bayam nga ibagana iti tattao nga inbreak na ka gapulang tawan sa utem. Oho, yan laki din. Onay ka matandagol? Ay na, nalabas day nga aramid mo! Anyaya di pare ko mau. Sika, sa lumimimi. Itay ka pa asaw oh. Di ka mapambanog asaw. Ay na! Kastaw na abartak mo asin mangpad! Kita aman na ta pantalon mo! Inisbuam mo tan! Ha? Anya lakit din dagol! Sigod ka di akasta ka! Ay, saan may? Nya kita siguro may pa. May sa nga isburay to yo. Nabasalaing isbo ko na mutay no. Anya saan niya ibagbagam? Ay na, nagangsag lang arudan unay kan dagol! Nagado ka nga sao. Maturo ka man. Sumanaw to. Oh, salubay. Apay nga, yakas na saan ka ba naragsak ita? Tata, Nakaragragsak ka kada iti post mo iti Facebook. Uray mulay pampanak ka ni Dagol a boyfriend mo. Gamita, kasla binagkat mo iti lubaw nga pwede kas talangam. ay, masurunak at talaga kinidagol tata. Nay, tapay ngay. Anya ko mati pakasurunam. Kat proud kanto pay. Kasanumot ngamin, kanayon ang mabartok, awan pa'y trabaho na. Anya? Sakot, isbuan na pa'y ti pantalon na no kasi ang mabartok. Ay na, nakababain lakit di ka nagiti tattawa makakit-kita kan kuha na tata. Salumay. Nakababain ata nakaisbo ang magmag na di ta kalsada. Aday ta, katkatawaam ni Gureng. Ibagbagam nga imbrik ni Dagaw, kapula ang tawan sa yote na. Ngamita, mababain ka mo lang araw, di ka ramid na di alalakay. Tata, Iso nga ita, tanakita mo Diyos, tunga ugali na, at damot king ka, ano samlat ta ka na, yung tikawan trabaho na. Mamartag pa'y, isbuan na pati pantalon na. Aha, yung laki din sa lumay.
Anya, ha? Parang pasan mo ang mundo. Gapo kini dagul Ha? Madlaw ko, kahit saan mo matan nga ipopos ni dagul iti Facebook akas iti aramida masigod. Anya? Siguro, mabain ka matan gapo iti aramid na. Aga seman ti caption mo pa yedi. Sa akin na si Dagol kasi wala na sila ng baklang walang sayote. Ay aga seman, iti dayja pa nagpo-post mo. Kwa? Hanya nga ita. Konsumisyon mo lang arot. Dayja lalaki. Pasensya ka kuman iti nailawan na ibagbagak idi goring. Impagarup kumat ngamin no nasaya at ti ugali na. Oho, ti ko nam kede, gapula ang tagwapo. Mayat kamat. Di ka pa'y amo, no nasaya at ti ugali na wenuzaan. Ay, jakto pa'y naanusan si kanto kede. Ha? Ay, ala, anusam ni Dagol. Ay, sana bali tagwapo matakunam. Sigon iti post mo iti Facebook. Ay, salbag ka. Is buwan na ti pantalon na. Isarunulan to na itarupam. Salbag ka. Che. May bagak-laking ka, gunggunam sa lumi. Si kakit dimot. Kasla santang agayam iti kasta pa nagsasaom kanya. Ay, awan bibiyang ko. Tamno mo man niya. Nasakit mo lang tinakam ko keng ka, gapo iti panagpopos mo iti Facebook. Kunam mo lang no nakaka-proud dayja, dagol, kat saan mo. Sana talaga nga, amom gayam asaan, ngam kasta una iti panangibabain mo iti kinikuring. Ibagampay nga awan nga min sayutin na, iso nga imbrik ni Dagol, anya nga ita. Saanan ang maulit, Beshi? Kung nagdesisyon na ka talagan, i-break ko ni Dagol. Apay nga imbrik mo. Ano, samte ugali na, tiga awan trabaho na, tiki namamamartek na, kan umisbo pa iti pantalon na. Iyo, nakababain lagi, di. Saanan na talaga? Promise. Sapno amom anya. Ni Dagol, ti klase ti lalaki, asaan akapopose, ken kakaproud iti social media. Yaks, mas dawak mangking ka. Kas itinakunak, saanan ang maulit, Beshi? I-break kon. Diyak kaya tikaskan ko na nga umis-isbo iti pantalon na. Nagdugyot si ka! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Good morning kay Ma'am Rica ng Agno, Pangasinan. Gusto kong batihin ang iyong anak ng maligayang kaarawan ngayong March 23, si Baby Kaiser Regaspi. At sana po hindi po kayo magsawang makinig ng ALK sa YouTube. Maraming salamat, Ma'am Rica. Anya Laki din! Apay nga ito nagnamit ni baka mawana pan naglako iti tinapay di palinggay paray. Ay, nagina ti gasolina. Ibag kumamot, magpamasahe. Uwan nga raw paray, permimit ang nakanginginan. No agpasahe ni bakat ko, ewan itulod ko. Ngamno saan? Ay, hanusan na ti magbag na pare. Kaasi mo ta, sapay nagpurot ti panawain. Nagdagsen pa yung susuon na alaba. Ani pare, kada pasaheros oh. Nay. Nagsiksi na babae paray. Slender ah. Naka-miniskirt ko naman. Ay, nakitulod pare. Sa dilo nga tati papananda. Sa dino ti papana, Miss Beautiful.
Saan ka aglugan iti tricycle, manong? Apaya saan? Padasam di tricycle ka. Agurayak iti jeep, tanalaklaka ti pasahe. Oh, stay ka man. Wan manong, iso apanawan na kon. Oray, imagak a libre? Libre? Ikatuan. Sa dino ayati papanam. Ijay mall. Kalpasan na, mapanak ijay kabangibang nga ili. Medyo adayo ah. Iso nga rod, ako nakaagjeep paklatan. Alaglugan kan. Libre. Oray pa'y kasano ka adayo ti papanam. Talaga? Wan ading. Intan. Nay, ada ka pa'y mag-aam na ti palengke, maray. Ururayak nga rod ni kumparem. Awam matan. Apay ngay, kat itay pa'y bigat asaan ang nagsuble ang nakipila di paradaan may. Napanandangay nga rodan. At dakit intulod na anapintas. Ay na, unay na nagsiksi a babae, maray. Anya? Angam saan ka madanagan, urayam lang ni pare Hubay. Madamdama, adan. Itulundak man langan iti balay mi pare. Agpasahi ako, tadyak kayat nga agura iti mabayag dito palingke. Banbaluga ka nagpasada bakit? Ayan na nga raw, tinapasadaam. Ay, awan ka raw. Nabannog ka nagpasada, ang awan na pasadaam. Amo mata nangina ti gasolina. Wan amok, iso nga ron adinak intulod iti palingki itay bigat. Uray kumaa, no ada ginatang mo apang rabyan tayo kadag iti ubeng. Ay, awan ah. Mas daawak man kan ka. Kasla perme mat anabambanog ka. Saan ka mat amabambanog akastaa? Mas daaw ka kay Den kat nagngina nga ron iti presyo ti gasolina. Anya ko mati koneksyon na dayta. Ket ikonek mo na tamot ah. Apay nga ito di mo intulod na di imasidag a pasayeros, paray. Asino a pasaheros pare? Jay bakat wenno tay lakay. Imo na di lakay. Di mo kayat mag nga intulod. Awan ka no kwarta na. Libre kay din ka no. Kaya nga si Maruno abakay. Nagantayo iti papananda pare. Kinsila ang kano ti pagbayad ta. Ay jak kayat ah. Lugi ak lukwan. Kano nagrigat ti aguray ti pasayeros ita, paray. Ah, pare. Ato yan ti pasaheros ko. Nay. Diyan manin balasang iti kalma na. Sige pare ha. Panawan ka pa yun dito. Tanak man itulog. Itulog ka man na. Niji papanam. No problem. Nagalisto ka ngay masidag Ay, maangot ko gayam ti kinabanglo. Kasano? Kat adayo man ang ti papanak ita. Itulod ka, kung nakmadkeng ka, no problem. Iso nga aglukan ka. Tinapay yun dita. Gumatang kayon. Tata, umay kan gumatang kan. Katsuki ka man? Ay, talaga gumatangak. Agore ka. Ay, aday pagkakit ka. Anya dayta? Ay, saan ka day? Nagmanmaneho nila kay mo, di tricycle, ha? Aywan, ijay junction ti paradaan da. Ubensamat, tinagan na. Wan, apay nga amuyaw. Pasaheros na kayo kaday? Ay, dak malipatan, tinagan na. Naisuna na ang ti tricycle driver. Asaan na nangilugan kanya? Saan na kayo nga inlugan? Ay, makaong ungatan. Nagina ka no ti gasolina. Kurang ka no di pamasahe. Ay, Kuna na dayta. ay, naska nakasaritam di taga-asawa.
Sige tata, kasaritak to. Ay, sana rumbang apilin na, ti pasaheros na. Ay, Talaga saan ang mabalin, apil yan. ay, sana kaya't nga ilugan tinakay. Ngam uray nala, sinabad di seksi ang palasang asibongad. Ha ha. Siksay, abalasang. Ay, isa, tintulod na. Jakam mo, numano, itisigil na itinay sa palasang. Awan gayam at talaga diti paradaan yun ni Huben paray. Nagmalmalam mga awan dito, maray. Sa dino ngayon, tinapnapanan na. Ay, jak amwa, tayo tulod na manan jay siksi ya babay. Ay no kasta, pudno ti imbaga jay sukik alakay. Apay, ada ng istorya king kaya, maray. Ay, agalwad kanyak na ya Huben. Ay, sos, delikado ni kumparay. Ang laki day. Bakit? Apa yan nakabandikas ka ni Taritaw, ha? Umunag ka, tagsarita ta. Ne, takwil nakbatan bakit? Umunag ka kunak ni... Umunag ako. Nagapuam. Nagpasada. Nagapuak itay ijay paradaan nyo. Awan ka ang nagmalmalam. Alangan mat gamin, kandak ijay akadayon si Kabat. Ada chicks mo niya. Ay, awan! Ang dayamat. Anya day ta chikinini di tatangad mo. Sana chikinini dayta. Kagat dayta tilamok si Kabat. Neta duwapay. Agmalarya ak sangarudan. Anya day toy. Lipstick dito'y kwelyo ti t-shirt mo. Sana lipstick dayta. Apay apagat atapan na kakasta bakit? Wan, taad na nakaibaga kanyak nga dain tulod mo asik si a babae. Ayan niya kan saan mo apatyan da kita amang mangag mo si Kabat? Ay, saan ka nagpasada? Awan lang arudan mapaspasadaam, ag-chicks ka pa ilang. Ay, sakit ka iti ulaw! Manong, ni Huben ngay? Nay, doon nga daw saan ko nakita dito'y paradaan, miss. Kasta ka di? Kunada mo da pinarita na ni baka nang agpasada. Ha? Apay ngay ka no? Namuan siguro ni misis na nga day tultulod na checks. Asino tinangidanon? Dagiti makakit-kita. Awan nga rodan ati mangitulod kanyak alibre. Sikan amanong. Ay, sana ka mabalin, adeng. Itulod na klaang mo ti ili? Ay, makita naktupay ni bakit kaw. Narigatan. For sale. For sale na ito yung tricycle mo, paray. Ewan pare, saan na ko na kaya tapagpasadaan di bakit ko? Iso mo lagay, masaan ka na mapanig yung paradaan. Agardinak lakanon. At akadi ang mamum agumatang iti tricycle pare. At danto pa'y kumparing agpalpalako mo iti tricycle na, paray. Kunak nga rod kini misis ko, nga awan ti mayat agumatang dito'y tricycle. Takita amat apirmi nga aglatlatay. Dandanin sapay maisinan ti sidecar na, paray. Di bakat kuman Nagpatiliw kan tumo gamay. Di ka lang nagananad, mag. Ay, wun ka ron pare. Anya laki inti at talagan aya. Kahit no kasta, saan ka na makapag-checks, paray? Ay, pare, di mo man ipalpalagip. Siya, naasidag may ti checks kanyak. Ang pampanunutag ay kasla tigre ang rupa ni misis ko. Kasla tigre, tiro pa ni misis mo. Ay, apo, kaslamat leon, tiro pa ni misis ko. Agawid ka dago sa paman amak hamula ka. Wan, anya kalaki din ayabakan.
Ipalpalagip kulaan kan ka, jay curfew dito'y balay. Yamok, alas 5. Nasaya at malagip mo pa ay. Daya chicks iji garden. Agtiks ka pa ilaang, awan lang arod kwarta mo. Sungarod, asaan kan nga gungungat? Bareng malakutan, day tricycle mo. No adamayat, agumatang Apay kit din ngawan. karag-karag mo't apirmay. Nangilugan ng tupay, iti chicks mo. Hay, kanya kan aya, ipalagip mo manan ako na akon. Mala, ingkan iti garden mo, tamapanak mo tan aglako, iti tinapa. Nagyaman pare, ta nakita nak. Tainlugan nak dito'y kalsada. Amo gaya mamapan ka di tagardin mo, paray. No kayat mo, dumagas tapay di ta kantina. Nay, tapay paray. Mapantaag palang may isbit, pare. Nagngina ti gasolina, paray. Diya ka na ya, pare. Ada kwartak. Saan ka madaragan? Ay, uwi na, no isuti ko na. Sa dino a kantina, ti pagpalamiisan ta. Nagngina mo tinto'y beer ngayon inumunta, paray. Agasam ta 120 ti maysa. Ada kwartak. Saan ka madaragan, pare? Uy, namumukiti nga da kwartam, paray. Ada sikreto, pare. Nay. Yan ta sekreto nga ay. Nga, di mo ibagbagak ini kumarim, Apay ko mga ibagak, secret nga ron ako na. Dito'y ti pagkitaan mi kini. Abubaw na. Nay, agkit-kita kayo pala ang kani... Ay, alangan mo't asaan, pare. Mamimis mi mo't titunggal may sa, pare. Nagturod ka mo din, paray. Ay, wanasak pa iti ko ng pare. Madamdama na ang umayan ni... Abubaw na. Jay, chicks mo apalasang asiksay. Maangot ko, pare. Paumayan. Maangot ko ka ti pabanglo na. Ang yamalak ta inlogan nak, pare. Agparpara kagayam, maray. Di sinardengan ka. Ada nakaibati iti pagbalunan na dito'y tricycle mo, pare. Ay, Jay, naudya pa sa heroes ko, maray. Sila pagbalunan mo't nilakay ko na ito'y. Apa intulod mo? Ha? Pagbalunan na daytoy, talo atuyo, timpabalon ko, kan 5 akamates. Pare, idiretso man laangan iji garden na ta itulod ko na ito'y balon na, kaasimag. Ay, sos. Delikado man ay ni kumpari ko na chikbaw. Saan adita? Nakilitik dita. Di ka man, kasla saan ka pa'y laang mo't anarwap? Sa bali maggayam ti gargarden na ma? Bakit? Pang-oran kayo itan. Awanan kayo itibay na? Lumagta ako ni titawa. Ay, kabaalam ti lumagto, ti tatawa. Kabalak, tanarwama kung ano maglagto ititawa. Sige, unayan na ka. Oray sa den, ito papanam. At dalat na babaem salbag ka. Ay, maglaki din ta, nakalisi ako. Nagngina lang arunan ti gasolina. Agbabay ka pa ilaang. Bagbababakan, ang balbaliw ako, promise, ang balbaliw ako. Bueno, papagayam. Ditan, tinagibusan, ti may sama na napakasaritaan, itibiyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay.